Mang-spray na pod mig mangga, guys. May na lang mga kwarta-kwarta taan ni gamay. Basta paitan na to, way kwarta. Mayon taog. Wala nagtinihik si Mitoy. Ay makakwarta ta. Nagtinihik naman siya karon. Saan na to pagkakwarta sa iya? Kinuripot naman. Basig aritas mangga ani maka kwarta gamay. Isa di ni kapunuan, guys. Ang isa kay naa dito sa dool sa payag. Ito bigla. Nga. Singutan ako, guys. Ano sa paka ni mamunga ni akong nangka diri, guys. Sige pa siya pang-spray. Sayang man dili isprayhan, guys, kay kung anon og mananap.